Dios ang amahan sa kahangturan, kami mangayo kanimo sa pagpanalangin ug pagbalaan ni ining bino ngadto sa tanan kinsa moinom ni ini nga sila mohimo ni ini agi og handumanan sa akong dugo nga gipaagas alang kanila nga sila mosaksi kanimo. O Dios ang amahan sa kahangturan nga sila sa kanunay mahinumdum kanako nga sila makabaton sa akong espiritu uban kanila. Amen. Amen. Kuhaa ang kopa sa bino ug imna kini. Ihatag sa katawhan aron sila makainom ni ini. Bulahan kamo nining butang nga inyong gihimo kay pagtuman kini sa akong mga sugo ug kini mo saksi ngadto sa akong amahan nga kamo andam sa paghimo sa akong gisugo kaninyo. Buhatan ninyo kini kanunay ngadto sa naghinulsol ug nagpabunyag sa akong ngalan. Buhatan ninyo kini agig handumanan sa akong dugo nga akong gipaagas alang kaninyo nga kamo mosaksi sa amahan nga kamo sa kanunay mahinumdum kanako ug kon kamo kanunay mahinumdum kanako kamo makaangkon sa akong espiritu.